maybe you can give us tips, sir. How should we situate ourselves? Daghan, sir, ang mga murag na buryong na karon. How should we handle kini mga stress, challenges, etc.? Okay. Una na tanawon nato kung unsa tong mga butang na makahatag sa ato og stress, no. Again, ang stress is duha man nakabuok, good and bad. If it is good, kung good na siya na stress, makahatag na sa tuwa og motivation nga mobuhat sa mga butang. Right. Kung bad na gani na mao na gid na ato ang likayan. Isa karon sa makapastress sa atua nga unta entertainment raman unta, no, kini magsige pagtan-aw sa social media. Usahay for purpose of Mas-stress ta. entertainment. Pero it turns out na mas stress na hinuon ta nga murag Right. atong intention is malingaw, pero pag makita pa sa mga news, mga ginatang post, Mag-uol ta. stress na hinuon ta. Oo. Mag-uol. Usahay makahatag sa atua og kanang kwan nga kanang maka-question ta sa tong kaugalingon na wala nganong sila na ako wala. Wala ba nga. Lah, mag-self-pity ang taong uban. Agoy. Nganong ang uban na ako wala. So, especially no kung naay predisposition ang mga tao sa mga kakulian or kakuyang sa ilahang kaugalingon. Unsa na to pag-handle na, sir? How should we handle that? Regulate, no? Regulate the use of social media. Okay. Kinahanglan makabaluta kung unsa ato ang tan-awon. We need to know how to screen. Kay ang pag-screen, pag-identify kung unsaon pag-regulate, part niya sa ato ang capacity as human being na makahuna-huna, no? Kay naamang gyud tay rationality. Yes, Part na siya sa ato ang ability na makahuna-huna. So kung maka-stress, dili i-entertain. Kung katong mga makahatag sa ato og motivasyon mo, ato ang i-focus. Okay. My clock says last 1.5 minutes, sir. May I ask, 3 years almost ang COVID, sir. Some people have not really moved on, naglisod sa pag-adjust. What do you say? What do you suggest, sir, para kanabitang madawat nato nga we have to live with COVID-19, but the challenge is to live normal lives? Yeah. So kana siya nindot na siya nga pangutana, no, kay taas naman na panahon, dapat na medyo ang kwan ba ang demand nga naka-adjust na ta is medyo kwan na gid siya naanagyoy kanang identified na nakuan. So katong mga naagya po difficulty sa pag-adapt, na pag-adjust, is manginahanglan ta og tabang, manginahanglan ta og professional help. Dili gid ta mahadlok na mo-konsulta, mga og advice. Dili tanan mo adto sa mental health professional such as psychologist, psychiatrist, guidance counselor, coaches na ay sakit sa pangisip. Yes, sir. Kinahanglan usahay nato makabalo kung sa ang mga pamaagi, mga strategiya, kung saon nato pag-adjust sa tama nga adjustment o ma-enforce po ang ato ang mga coping mechanism.